Ano ma? Mangaon sa mi kay bago pa mi naabot. Oh, Wala, di ka. Paging- Pili ta parehas sa kuan, katong sa Korean Oh, na pero magpaging hadlok ato. ko pa. Ha? Hadlok ko diri. Hindi na ko feel. Uy, mangka. Napamanggutan na sa kuan. Kapit na ta dito silang kalula. I'm scared. Hadlok ko sa dalan. Kay kita ramanggot. Ani padulog na ni Chef Easy. Hapit na ta. I feel na hapit na mi. We are hapit na sa ilang kalula. Ito ang mining 20 minutes pag dili ito yung mining good. Isip on ako. Katugnaw. Oh, oy. Isa man rin. Look. Wiwiw. Asa wiwiw. At may dito papunta silang Hilayan. A few moments later. Okay. So, wala pa mi kaabot sa balay nilang Lola. Wala mi pundo mi dito dali kay ni kusog ang ulan. So, buuan kayo ni walay signal ang ubang network, wala gid dead spot ang signal dere. So, tambay-tambay lang usa. Medyo hapit namin na namin sa napadulong namin tambo or Banban. Hapit na. So muna amoong guys tambayan karon. So amoong motor dito. KG kayang ulan ma. Hapit nang kami maabot. Dayong dito mi among plan is dito mi mag-lunch sa ilang kalula. Dayong mauli na mi dayon. Bisita lang. Okay? Bye! A few moments later. Pero maigog, magulimanim din yung ulam. Migdala po ba? Maglain ba? Mas ante. Maribet. Init niya ko. Abi. Ano ma?
Mga sa amin, kay bago pa may naabot. Balay ni Lola. Kung tanaw ng ilahong picture dari picture. Right? Kami din siya English. May mo siya English. May pag masulti. Lamig kayo. May gusto yung... Nga, dawa yung sila ba? Time to go home. Uli na mi. Morning ang balay nilang Lola. Ng auntie. A few moments later. Mama. Nami sa Cebulan roadside. So, bago pa min abot diri sa Cebulan from north, gikan mi sa La Libertad, dayon nga mi sa Ayungon. Niangat mi sa Banban, Mabilog, Tambo, yeah, and then going back to Cebulan. So, before mi mo uli, niapit sa mi diri sa roadside para pa-relax ba. So, while waiting sa mong orders, stress lagi kayo pa ma. Matulgan kayo ko, Matulgan kayo ka. So, nag-start mi og travel mga 5:30 AM until now. Mga alas 5 na. What time na? Alapit lang alas. Apit na alas 6 sa gabi. So, almost one day may nag-travel. Diba? One day? One day morning. May nag-travel. So nakita na mo na medyo sada daw ang roadside. So, among gisulyan. Roadside Cebola.
burgers among the orders. Sige. A few moments later. Okay, let's eat na. Nana among order. Ay kulang lang, halo-halo na lang ang order. It's na mama. Nanay, ice tea sir? Taga na, halo-halo na lang. Salamat. Okay Rama. Okay, let's eat.